Hi guys! So, mauna ni atong tubig nga sponsor sa Coca-Cola. O kanang nakaswat sa ibabaw nga pangan. Tapos, hilugan na natong piso. Ang piso ba? Mausa ka container? Oh. So, ang style ani, hugad og piso. Ayan, hugad og piso. Then, lisuon. Lisuon. Man, ayan, agas na. Oh, mo na siya guys. Ang among tubig diri sa barangay San Agustin. So, okay na. Nanatay mga mainom nga tubig kaysa mag-antos tango jud tay mainom tubig no. Okay ra kung manglaba kay na may salog, ngadto salog sa irrigation canal. So, importante na joy mainom, mahugas, may sabaw sa dinungag. So, ayan. Okay na, may mga tubig, dana ligo. So, free pa ni ron ang tubig, ligo kay gikuan pa man, baligi sa tawag ani? Testing pa. Testing, then gilimpyuhan pa ang bawat kuan. Mga tangki og tawag ani? Aray. Ang tangki. So, nagbutang sila hose guys para ikabit diri. Then mo niyang hose papunta sa ilang bay. So ilubong ang ilang hose para nga dili sa gabal para kung maghug na sila og piso para makainig-agas diretso na sa ilang bay. So ilan ning ilubong para dili ni makasagabal dire sa gianan. So mani ang mga residente dire sa barangay San Agustin. Si Kuya Ernie og si Kuya Junior. So tinabangay sila bangag para mailubong nila ilang hose para inighug nila sa tubig, diretso na paingon sa ilang bay. O dili na sila mag-alsa-alsa. Oo, mo ban? So, mo na ni. So, napamisulihon dito sa tumoy. Kung naunsa ra po dito ang mga tubigan. So, ayan. Mo ato sa sa unahan na pod. So, kini maong tangke nga atong nakita. Mao ni ang pinaka-main tangke gajud nga maoy pundo og tubig diri. So ari mo hagbong ang tubig og makapundo og tubig ngadto na pod paingon sa mga water tap stand nga atong nakita gini na katong mga color blue. So kini ato ning gipanghinaot unta nga kini dugay og magsilbi sud sa mga pila ka tuig nga kadugayon para naami mga tubig nga sapat imnonon og magamit sa mga residente diri sa among barangay. So at amo jud ning paningkamutan nga ampingan og magtinabangay sa pag-atiman niini para magpadayon nga naay supply ang tubig sa barangay. So mani guys ang sulod sa water tap stand mo ni ang tubig. So naay nakabutang nga filter. Unja stainless ni ang gigamit nga gisudlan sa tubig dinhi sa sud. So makasigurado pud ta nga limpyo ug mainom tungod kay naay filter kini bago pa man ni makuha nato ang tubig. Og ag nakanindot pud ani guys kay spring water jud ni, natural spring water. So walay process nga gihimo. So nindot ang atong tubig kay natural jud ni siya nga tubig gikan sa tubod. So mo na siya ilak guys. Og free pa karon ang tubig sa pagkakaron mga 3 ka adlaw free tungod kay ipaagas sa nato, ipa-overflow sa nato ang tubig sa tangki para makuha tong mga kuan sa simento sa atong tangki. So gipa-overflow sa namo, free sa ni silang nangaligo og nang labad dinhing dapita. So kining tubiga diri is kuan ra jud ni. Wa jud tay gigamit nga di kuryente para maka kuha tag tubig kay rampam lang ang atong gigamit para makapadagan tag tubig paingon diri sa among barangay. So natural lang ang pamaagi sa pagpadagan sa tubig ug wala tay gigamit nga kuryente o di kuryente. So ang piso nga imong ihulog guys is usa na siya kadakong container nga tubig. Ug mas sobra pa kini, mapuno pa kini ug mas mag-awas-awas pa gajud. So dili naka-arkansis sa imong piso, sulit na kaayo. Ug naa pa jud kay makuhaan og source sa tubig kaysa sa wala.
So okay na kaadyo ang nahimong project sa duha ka barangay, sa barangay San Agustin ug sa barangay Amagos, ug kini nag-sponsor ang Coca-Cola. So dapat lang nato ning ampingan. Shout out sa atong mga baryuhanon. Ampingan jud nato ang atong tubig para natay source sa tubig. Og nganhirat ako tob og daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpaminaw sa akong vlog. Bye!